balitang katuhuan o dili. Apan tuo na lang aron madali. May hapon mga kahandos. Welcome back sa tuwang atulamanon ang Music Katawa. Tungod kay duha ka semana nga wala magdungog ta mga higala. Tungod sa mga kakulian nga dili kabugan. Ano gyud nga tong programa wa ninyo madunggan. Karon pasalamat ta sa labaw nga makagagahom. Nga bisan pa man tong panahon marag-umon, apan kitang tanan karon magdungog-dungog karon sa atong talamanon ang Music Katawa. Upan sa inyong akulisaw sa kahanginan si Bay Ronnie Bay o kini ang inyong alagad Bay Quatres po nakatutok 24 oras tungod kay wala magkatulog. Ako karon sa detalye sa tuwang balitang katuhan dili tuon na lang ta aron madali. Sa tuwang olohan, kanhing gipangita sa ICC modalagan sa pagka-presidente sa Ivory Coast. Muna maghandos, kanhe pinangita sa ICC at karon modalagan sa pagka-presidente. Sa kompleto ng detalye sa tuwang balitang katuuhan dili tuon na lang ta aron madali. Mudagan sa pagka-presidente ang kaniadtong pinangita sa International Criminal Court on ICC tungod sa kaso sa crimes against humanity and kanhi First Lady Simon G. Bagbo sa Ivory Coast. May pahibalo nga mudalagan siya sa pagka-presidente isip independente. Si G. Bagbo, usa ka veteranang politiko o aktivistang ilado sa iyang kusganong papel. Panahon sa liderato ni Laurent G. Bagbo, mipakita og tinguha nga ibalik ang impluensya sa iyang pamilya sa politika sa Ivory Coast human sa kapin usa ka dekadang pagkawala gikan sa sentro sa gahom. Ang iyang kandidatura nagtimaan sa usa ka kontrobersyal nga pagbalik sa politika tungod kay kaniadto siya giakusahan sa pagapel sa kalihukan nga magpasugod sa kagubot sa nasod human sa eleksyon sa 2010 diin libuan ang namatay. Bisan pa sa iyang kasaysayan sa kaso, si Simon G. Bagbo nagpahayag nga nangandoy siyang maghatag og bag-ong direksyon sa nasod ug mosalbot sa tinud-anay nga demokrasya. Si G. Bagbo, budagan isip independente kon independent candidate o walay direktang suporta gikan sa iyang kanhing bana nga si Laurent G. Bagbo. Nga karon nagpuyo sa Abidjan og wala magpakita og interes pagbalik sa politika. Mao kadto ang unang hugna sa tong balitang katuhan dili tuon na lang ta aron madali bike potres po nakatutok 24 oras kay wala magkatulog.